Kung panahon sa Domingo, unsa may angay natong buhaton? Manimbata o magmarites? Siyempre, manimbata. Kay aron magampo ta. Aron makuha-kuhaan ang atong mga sala. Di ba tinuod? Unya, basin pod oroy. Inig-uli gikan og simba. Manggawas ng mga marites. Tuan na, ning apil na sa tapok. Murag, di na po na maayo siguro. Kung gikan ka nagsimba, dapat mag-uli ka sa balay. Kung naabot naman mo sa balay, ang inyong buhaton, manglimpyo sa tibuok balay. Kung naamoy kwarta, di ba? Panahon man na sa Family Day, kanang Domingo, magsuroy-suroy mo. Kung wala mo'y kwarta, di magpuyo. Alangan magpugson, magsuroy nga wala may kwarta. Pait baya karong panahon na. Dapat huna-hunaon ninyo ug unsay maayo, ug unsay ugma, unsay karon, o ingana dili kay maghuna-huna og karon. Dapat huna-hunaon ninyo nga naapay ugma. Di ba tinuod? Kay lisod kung walay kwarta. Adlaw-adlaw nang hinahanglan ta. Ha? Maunang magsimba gyud ta kanunay para maggrasyahan ta, magampo gyud ta. Pangalagaran gyud nato ang Ginoo. Ang atong labaw nga makagagahom. Ha? Gets nyo ba? O wala? Maunang hunaan ninyo. Kay maupod baya na akong huna-huna no. Basig masakitan mo ha, ma-heart mo. Relax lang. Chill lang tayo. Ana raman na atong kinabuhi kay galutaw-lutaw raman ta sa kalibutan ani sa hangin. Sabay-sabay ba asa mapadpad ang hangin, tuwa pud ta nagmaritis. Ayaw pod kay lisod pud kaayo na nganaon na to permente. Ato apong i-secure ang atong kagalingon, dili kay tuwa ta. Gadumog-dumog na sa mga maritis. An aragod. Relax lang kay basta kay panahon aning Domingo, focus gyud ta sa ato ang pamilya. Didto gyud ta. Kuyog gyud ta. Pait ra ba kayong panahon na ron? Unsaon naman lang ni oy, ang bugas wa na may kunhod kasige naman hinuon og taas. Mao na karon maglugaw na sad ta. Wa man tay lain mahimo ani. Lugaw-lugaw lang sa tani kay pait man. Unsaon naman lang ning ambot maglibog kog unsay angay natong buhaton aning na mangambot na lang ta. Ingisi-ngisi na lang ni ato ang mga ganang ga lukot-lukot sa atong utok nga di mayo eh. Niya, maulan to. Daghan salamat. God bless us all. Thank you.